Hi, good morning guys. So for today's vlog no is maghimo ko og trellis para sa hong pipino. Hi. So karon is nahuman na akong trabaho. Ang paghimo og trellis. So mao na ang trellis sa hong batong guys. Batong pipino. Ako na na-transfer ang pipino. Sorry sa mga kuan ligtim. Wala pa na ako naman dito. Ano yung upper low? So, anong gahimo ko og trellis is why I make trellis is that because it saves some space since my space here in my garden is so small. So, it's better to find a way. So, pag walang ko na humano, ang disadvantage po di ay sa paghimo na to og trellis no ingon ani is kuan siya medyo kuti. It's a little bit it's a bit of a laborious thing to do, and it takes time to make, especially when it's your first time making this kind of trellis, though it's not that fancy. But I just made this trellis because I want my garden to look beautiful, I think. So since it's my first time, so I hope this will work. Hi cucumber. I just transferred this cucumber now, just right after I finish this part so that she can rest. Yes, that's it guys. So I hope you learn something. So though it's not that much to learn from me, I think, because it's my first time doing gardening. I'm just a beginner. So thank you guys for watching. I hope nga nag-enjoy mo, and I hope nga mo bisita pa mo balik sa akong channel, no. I hope nga maka-inspire ko sa inyo. I hope nga mag-start na pud mo gardening, no. I hope nga sige ra kog hope. Bitaw, no, hinaut ko nga ang tanak pud maka-inspire ko nga magsugod pud mo garden kay sa haw lamang ginaingon nga makatabang gyud ang atong pag-garden no, sa panahon karon, labi na karon kay mga palaliton is ni kuha na gyud siya ni taas ang mga prices, no. So it's better to start our garden, to get some free foods, no. Though seeds are not free, but it's just it only cost you a little bit money to start, like buying some seeds. So you can use some things available, no, sa inyong surroundings kay para maghimo mo og kuan pareha ng mga fencing, mga coral, mga trellis. So dili mo gyud na siya expensive, no. Labi na tong sa mga area nga nindot og yuta. So encourage ta mo nga
mag-start og kuan garden. So nalipay lamang ko kay to na pud to na koy nagabitay nga sponge gourd and bottle gourd, tapos bitter gourd this part kanina yung mga cellophane. So mag-relax ako no kay ako ipamahaw kay nagsugod man kog kuan garden sa iyo diri nagsugod kog pamispis og kuan kitong potassium rich fertilizer nga homemade ra pud no ako naghihimo. Ako ra pud tong na-learn sa katong nag-eskwela pa ko. So og ganahan mo nga makakatuon no maghimo ra ko pohon og video about making fermented fruit juice no og share po ko about sa mga benefits and advantages nga itong makuha about ana nga fertilizer no. So free ra gyud pud na kaayo no, homemade maghimo ra gyud ta og kuan. Kung sa ra gyud na as atong palipot sa available sa atuan no, mo gusto na atong himuon kay kita ra man poy mo ani ana, kita ra man poy makapahimulos, kita makapa-benepisyo no. So padayon lang munta na no nga magsubaybay siya. Padayon lang ta na mga mulantaw sa akong vlog, sa akong garden no. So dili ko maintain ga upload kay kuan oy. Maglibog ko sa akong content. Content of the day. No, sa na po yung buhaton sa kuan akong i-share. Kay gabalik-balik ra man gid akong trabaho diri sa garden no, pang-bisbis, pang-luna, ang sa pagdibay. Maghimo og mga fertilizer, magtanom, ngana. So balik-balik ra mo nang puglayon mo. Gamay para baunta, gamay para bagit ka. Bitaw no, I hope nga mutubo ra ta mo grow sama sa atong mga pipino, sa atong mga gulay mo grow ra man gyud na no as time goes by. So thank you guys for watching. I hope nga nalingaw mo. Og sa wala pa nag-subscribe sa akong channel, unsa inyong gihulatan, pag-subscribe nimo. So palihog kog like no, comment ug unsa po inyohang unsa inyong mga gusto na pangutana sa ako, feel free to ask me some questions, you know. So mag-English po taga may bahala na po ko ng barat ra gyud nato English kay kuan. Pasin po daig ni mulantaw no taga like country. Bitaw guys, maoro to, bye-bye. Sige ra kog bitaw, sige ra kog kuan. So maoro to guys. Bye for now. See you in my next vlog. Bye-bye.